Hello mga friends, good morning. Mag-utan mi karon sa kong mother og kalugbati. Na akong mother. Hilig siya mautag kalugbati pero kanang di siya kakaw kalugbati kay naaman siya kuan kontras sa iyahang tambal sa kuan yang sakit nga heart heart attack. Heart attack si mother basta mo kag kalugbati. Siya lay tiguha mo ni harveston namo. Tambok kaayo. Adlaw jud nako ni siyang gibubuan mga friend para tambok. Kay may na lang di nakapalit sa merkado si mother. Kuan ra ba kani budgeting ra kay na akong mother. Kuan na lang mong paliton sa merkado kanang kalabasa ug okra kamunggay. Kay ara daghan kayo. Natiman jud nako siya mga friend adlaw buntag hapon ning bubuan ni man gibutang sa babaw para dili pugaw. Sa ilalom. Dapat isangat yun siya sa babaw butangan o butanganan para limpyo inigutan. Tambok ayo. Muni akong tinanong mga friends. Alugbati. Ting tambok ka Nya nagtanom po ko ang kamunggay ang pares alugbati kamunggay tara wala pa ning tubo hinatag na mga friends sa mong silingan man. Napog ko'y sibuyas. Sibuyas. Man kana kapayas gamay pa napog ko'y tanglad pinalit na sa merkado. Lang mag-utan na mi karon mga friend.